Misalbot sa tree growing program nga 1 million trees project ang mga opisyal o personahe sa mga opisina sa lokal nga gobyerno sa Maitom, Sarangani Province kaganihang buntag Hunyo 14. Subay sa report, 460 ka mga similya sa mahogani, lawaan, nangka, abokado o guyabano ang natanom sa Saob Riverbank sa Barangay Malalag. Ang aktibidad kabahin sa 1 million trees project ng reforestation initiative sa Sarangani Provincial Government aron makatanom og 3 million trees sa tibuok probinsya og mapalambo ang palibot. Ang aktibong partisipasyon sa Maitom nagpasiugda sa pasalig ni ining Tree Mindos Festival nagsaulog sa Environment Month 2024. Ang festival naglakip sa 142 ka mga barangay sa Sarangani ug nagtuyok sa pagpananom og mga kahoy sa mga huya nga dapit sama sa riverbanks ug coastal zones. Tumong niini ang pagpauswag sa tanaw sa probinsya ug pagpalambo ug pagpatunay sa kinaiyahan.